Mao ni ang akong background, guys. Ang kawayan. Daghan kay meaning ang kawayan, guys, no? Maura po na sa atong pagpanginabuhi, guys. Tanawa ang kawayan, guys, nga sa iyang maayong pagtubo ni taas jud siya. Mao po na sa ato ang kinabuhi gikan sa atong gikan pata sa gagmay hantod nga nakabatuntag kanang panimuot sa kalibutan gikan sa paghimugso sa atong ginikanan. So ang tanang mga problema, guys, ato na jud nang nasubaybayan kay nakamata-mata taingon ana nga sitwasyon. So unsay mga kaagi sa ginikanan, so mo po na magian nato kay mo man na ang ato ang namataan. Muna nga meaningful kayo ang kinabuhi sa tao, guys, no? Kay daghan kayog mga pagsulay nga imong na kuan ba na sinatian na encounter nimo hantod sa pagpanginabuhi sa pamilya. Kung giunsa sa imong ginikanan nga gimatuto ka gikan ka sa gamay hantod nga ning dako ka, ang mga pagsulay nga imong na sinatian uban nila dili jud kaayo lalim, guys. Kay naadyoy time nga tungod sa kalisod sa ginikanan dili makakaon kay tungod sa kapobre ba. Ang ako yung kuan, guys, dili malimtan ang kapait sa among pagpuyo nga gikan sa gagmay pa mi hantod nga na kuanan min og buot. Pag edad na ko og mga 7 anyos 8 anyos diyan na nako na bati ang pagsudog sa kalisod sa among pamilya kung unsa jud ang kalisod sayo pa mi, guys. Pukaon nami sa among ginikanan aron nga mangakot mi og kahoy nga unsa ka bugat kung sa jud mi motabang kay ginikanan man para po sa akayuhan sa amo nga makakaon sad mi nga ilang mga anak. Pait kaayo, guys. Pait kayo ang kinabuhing pobre. Muna karon, guys, nga di gyud lalim antod nga naingon ani na kadako nga dalaga na mga kuan dagko nami makita po namo kung unsa ka irresponsable ang among ginikanan sa akong amahan nakusog kayo manapat sa akong mama. Muna nga makita gyud nako sa ilaha muna makilang jud ko, guys, mo share sa akong kuan akong kagahapon kung unsa kalisod nga naingon ani ang kinabuhi. Kaya ako mama sa una kuan man gud, guys, kanang tinulata sa akong tatay kami mga anak puno pud mi og kanang bunal kay wa man mi kasabot og sa sitwasyon ba ug sa mga problema siguro tungod sa mga problema namo nga tungod pud sa kadaghan namo nga iyang mga anak nila nga murag matan-aw na siguro nga murag di na niya makaya mabuhi mo na nga aburido kay utok sa akong tatay. Nag-edad kog 10 anyos, guys, nihawa na ko sa among balay. Nanarbaho na ko og tawo. Kay para nga
maka-eskwela ko. Mo na ang akong kuan guys, nya hantod sa akong paningkamot nga nanarbaho ko sa ubang tao nga 10 anyos pang akong edad. Nasugapa na nako ang akong mga kaagi nga unsa ka pait manarbaho kag tawo. Kay narbaho day kag tawo guys, di man ka ayuhon og trato. Dili ka timanon. 10 anyos pang akong edad guys nga nanarbaho kog tao. Dito na ko nakasugapa og mga trabaho nga piting kidisura. Labuno na ako nga dagko kayo duha ka palanggana. Sayo pa kay kumumata. Kay nanarba kanila laging nanarbaho ta nagunahon na ta og kanang unsay makaayo sa to ang ugma. Ning puyo kog maestra in town guys para maka-eskwela ko. Nga abot sa ato nga panahon guys, di ko ka eskwela kay pahimuon man ko nilang med silang balay. Ibilin ko nila dito kay manglaba, manglimpyo. Nga bilinan na ko nila og 50 pesos o 50 centavos guys. Palit na ko og merinda. Sa una panahon guys, ang 50 centavos dako nagtabang kay tag 5 centavos naman tong puto sa pan sa una nga panahon. Muna guys nga ningguro ko sa kong kaugalingon sa ingon ana nga edad nako. Nanarbaho kog tawo aron nga maka-eskwela ko. Sa kasamaang palad guys kay di naman ko paeskwelahon sa akong maestra mo to nga murag na disappointment ko sa akong kaugalingon mo to nga ni adto kog eskwelahan guys. Ni ato jud ko sa among eskwelahan. Pag-abot na ako dito sa eskwelahan sa akong gipuy-an nga maestra. Yan na sa kong gikuan guys, yan na sa kong kasabaan kay ngano nga ning eskwela ko. Ang akong gitubag guys, niingon ra ko nga, ma'am, ni eskwela ko ma'am kay wa naman ko ka eskwela. Wa naman ko naka kuan og sa eleksyon namo. Mo to guys. Human isa ka subject lang ang naka kuan sa kuha guys, ang naapila nako gipauli na pug ko niya guys. Kay wala daw ko ni matiman siya mga bisita, ako daw ko mag-entertain. Murag himo ko niya walay buot ato nga time. Hantod nga na kuanan ako sa mayong buot nga. Ang akong trabaho guys, panarbaho rin ko sa tao. Kaya aron nga mabuhi ko o makasuporta ko sa akong pamilya, sa akong mga igsuon. Nanarbaho ko nga akong sweldo ginahatag na ko sa ilaha. Nag-support ko sa akong kaugalingon, working student. Ang akong trabaho guys, nag-eskwela ko Domingo. Kay gaadlaw trabaho man ko kada adlaw. Dili lalim day guys nga nag-eskwela ka nga nag-working student ka nga every Sunday kay ngano ang imong utok tanan lihok ay sa nang buka ng kapoy kaayo kay ang tanang subject jud na guys imuha jud nang memorize on dagag i-memorize imuha tapos wala na ko nakaagwanta guys. Wala ko kaagwanta kay tungod sa kahago sa akong lawas. Undan kog eskwela. Nanarbaho na lang ko. Abot sa panahon, nag-alay naman po kong trabaho. Ni-eskwela na sa ko, ni-working ko. Haron po nga makatabang ko sa akong mama kay pertiman nilang paita guys kay ang ilang panginabuhi mag-uumara kuwang ra kay sa among mga igsuon. Mao to nga eskwela ko ug nagtrabaho. Ang akong trabaho guys, ang akong sweldo 600 ra ang akong buwan adto. Pero medyo na ko maiwasan nga kanang dili ko makatabang nila kay maduol man jud sila sa kuha. So isip ko anak unya ang ginikanan nga nanginahanglan imo tong silang suportaan pod. Nga sa akong paminaw guys kay parag layo naman kaayo ka ng
kapoy na kayo nga akong kugalingon kay akong kwarta di naman ko ka aliho kay kasi akong pamaliton kay pero may man kubrahon nila. No to guys nga nakaundang jud ko guys. Nakaminyo ko tungod sa akong sitwasyon nga burit na kay akong utok guys. Sa pagminyo na ako guys daghan yung mga problema hinuon nga akong nasugapa kay makabana po kag tao nga irresponsable walay hunahuna sa pamilya daot jud ang pamilya muna wa jud koy kanang swerte sa akong kaminyoon guys hangtod karon kay nagantos jud ko guys mo na nga kung unsay kalisod matagam-taman jud nako guys. Muna nga moro po na nga ug unsa tanga ni sulod dinhi sa media mo po na kalisod ang ato ang kuan diri guys masugapa kung unsa jud pud ka kuan kalisod kung maghimo-himo po kag kaugalingon nimong content kaugalingon nimong mga video bisan pa unsaon nimo og kanang kuan kanang consistent sa imong pagbuhat og mga video. Ako guys wa ko kabalo unsay mga problema sa ako ang video nga na-restrict ingon ana ba ako isip paguhan pa sa mga nauna nga kanang tagay ko ninyong advice kay dili na makakomit di man ko dili man po ko ka like kay bawalan man ko ug say diferensya sa ako ang pag-post muna guys tabangi ko ninyo guys kanang advice nga makabalo ko unsay mga policy diri sa kalibutan ni Mita. Salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpanood sa akong video guys sa akong nga kaagi. Ayop nga di mo magsawa sa kuha. Salamat and God bless all.